Subuhi dako. Siya gyud eh. Sidong dako. Tindot kasi kalo bay. Nah, dia noon daghan dia. Daghan yun ang kuhol dia. Agi ang sinangan? Oo. Gabaklay ra ka? Oo. Naman lagi ka din ni agi. Di ba sa kuan man ka mo agi? Sa kalsada man ka mo agi? Daghan ra bang isda unta diha? Luuya pa rin tawhan ano. Kung sa kidi gitu. Na siya gi kuan guys, kuhol. Ulit kasi kalo guys no. Ha? Dah oh anong natanggungan oh? Dahang ka diha? Ito na siya, bye-bye. Ilooy na jud kayo ng panahon karong kalibutan karon. Pati kuhol isudan na. Tabangan ako kumanok og kakakakha dire. Nok ako'y kuanok. Li. Tabangan pa na ko kakakakha, li. Ano. Pila ray kakakha na oh. Dali atay na oh. Nanay mga bati. Kina, kakana. Daghan dia o. Mura pukog manok ani ron. Daghan da dia nok. Moy daghan jud di ay. Nok, ako kang tabangan nok. Isud anti ka unya sunod ha. Ako isud anti. Apel po ka? Pero anon, maapel mo po kakakha.